Igsuon kining atong kinabuhi ron adunay purpose ang Ginoo nganong naata aning nga kalibutan. O nganong natawtan ini nga kalibutan. Tungod kay sa dihang naa pa ka sa taguangkan sa imong inahan, ang Ginoo naanay plano para nimo. Ang Ginoo naanay purpose nganong buhion kanya. Ang Ginoo naanay purpose nganong gipakatao kanya ining kalibutan. Atong basahon sa Jeremias 1 versikulo 5 nag-ingon diri, sa wala ko pa ikaw buhata diha sa taguangkan sa imong inahan, og sa wala pa ikaw matao gigahin ko na ikaw alang sa usa ka balaan nga katuyuan, gipili ko na ikaw. Igsuon sa wala pa ka na tao, sa naa pa ka sa taguangkan sa imong inahan, ang Ginoo nanay plano para nimo. Ang Ginoo nanay purpose sa imong kinabuhi nganong naa ka nining kalibutan. Ang Ginoo naay ipabuhat kanimo. Ang Ginoo adunay purpose sa imong kinabuhi nganong naa ka nining kalibutan. Maong igsuon maminaw kita sa tawag sa Ginoo. Maminaw kita sa gusto sa Ginoo alang sa atong kinabuhi. Dili nato tumanan ang atong pagbuot, kun dili tumanan nato ang atong kaugalingon sa kabubuton sa Ginoo. Dili nato patuyangan ang atong kaugalingon nga pagbuot. Dili nato patuyangan ang atong mga desisyon nga para lang sa atong kaugalingon, kundi atong ikonsulta sa Ginoo kung anong naata ning kalibutan. Atong ikonsulta sa Ginoo, makigistorya kita sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo, makigrelasyon kita sa Ginoo kung anong naata ning kalibutan, unsay purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo nasayod sa imong kinabuhi kung anong gibuhi kanya, kung anong naa ka nining nga kalibutan. Naay purpose si Lord nganong naa ka nining kalibutan. Tungod kay nag-ingon siya diri igsuon nga gigahin ko na ikaw alang sa usa ka balaang katuyuan. Igsuon ang tuyo sa Ginoo kanimo mao kanang mga balaang katuyuan, mao kanang pagsunod sa iyang kabubuton. Dili ang mga katuyuan nga tawhanon lamang, mga katuyuan nga kalibutanon, kundi katuyuan nga espirituhanon, katuyuan nga uyon sa iyang kabubuton. Ang gusto ni Lord igsuon nga magkinabuhi ka nga Kristohanon, magkinabuhi ka nga kahimutan sa Ginoo. Igsuon ayaw kahadlok kung batanon pa ka karon, ayaw kahadlok kung bata pa ang imong edad karon nga musangyaw na ka sa pulong sa Ginoo. Ayaw kahadlok nga mo share sa word of God. Ayaw kahadlok sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw kahadlok nga mutuman ka sa balaang katuyuan sa Ginoo nga batanon pa ka karon. Tungod kay nag-ingon ang Ginoo sa iyang pulong sa Jeremias 1 versikulo 7, ayaw pag-ingon nga batanon ka pa kaayo, kay adtuon mo gayod ang katawhan nga paadtuan ko kanimo, og isulti mo gayod ang akong ipasulti kanimo. Igsuon, wala gabasi og edad ang atong pagtuo sa Ginoo. Tungod kay ang gusto ni Lord, atong buhaton ang kabubuton sa Ginoo. Atong isulti kung unsa ang sugo sa Ginoo kanato. Maong makigrelasyon kita sa Ginoo, makigistorya kita sa Ginoo aron masayod kita kung nganong naata ning kalibutan. Naay purpose si Lord sa atong kinabuhi. Si Lord ang nasayod sa atong laraw. Maong sa kanunay mo refer ta ni Lord sa atong pagabuhaton. Igsuon naay tahas ang Ginoo nga ihatag sa atuwa. Tungod kay nag-ingon siya diri nga adtuon mo gayud ang katawhan nga akong paadtuon kanimo. Igsuon ang Ginoo mo magbuot sa atong kinabuhi ug dili kita ang magbuot sa atong kinabuhi. Tungod kay ang gusto ni Lord igsuon ato gayud nga isulti, ang gusto niyang ipasulti kanato ngadto sa ubang katawhan. Ug igsuon dili gayud kita mahadlok sa pagbuhat niini. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong sa Jeremias 1 versikulo 8, ayaw kahadlok kanila kay ubanan o panalipdan ko ikaw. Ako ang Ginoo mo'y nag-ingon niini. Amen igsuon. Dili ta angay mahadlok igsuon tungod kay ubanan kita sa Holy Spirit ni Lord. Panalipdan kita sa Holy Spirit ni Lord. Igsuon ang Ginoo nag-ingon niini. Angay gayud nga ato kinintuuhan ug atong huptan kani nga pulong sa Ginoo. Tungod kay ang word sa Ginoo tinuod gayud. Ang word sa tao posible nga dili tinuod, apan ang word sa Ginoo igsuon tinuod gayud. Tungod kay ang Ginoo dili gayud mapakyas sa iyang isulti kanato igsuon. God bless sa tanan.